Yo, what's up mga kamix? Karon guys, tanawan ninyo. O gunsay ako aron magkaibaw mo manguha kog biyabas. Drai. Manguha kog biyabas ah. Biyabas guys ay. Tama ni dako kay punuan biyabas oh. Dako kay punuan biyabas. Ada ko kay punuan biyabas. Nana say bunga guys. Ako ikuha sa video ang bungas biyabas, drai. Na bunga sa biyabas. Naas babo kayo. Pakita na ko ninyo kung saon ko na pagkuha. Kay di mo ko kasaka kay piti man dako punuan. Dako kay punuan guys na oh. Nga na pwede kang putik kay anang punuan o ikaw kuno saka diha. Limang ka punuan ang anang biyabasa o dakuha ning punuan aning biyabasa nya mo na isako nimo. Madtos kinatumyan kayo na ibunga dotay raman. Oh, napo nga dako kayo. Di tan-awan to ning tan-awan niyo kung saon ako pagkuha ang bunga aning biyabas. O dira guys. Muna ako ikuha sa bunga sa biyabas. Oh, ingon ani ra ni dadaan rag bunal. Bunal lang ra ng biyabasa na. Tapi dia ako oh, kita mo to, tagak duha ka buok. Ana, uli ra. Hindi ditogok mo. Katong ulay. Sige. Soswa kaigo. Gihapag yun. Pak na naigo pero patagak. Punit. Punit sa labay. Punit sa labay hantod na makaigo. Kay kung di kaigo di kaon pak. Git. Sige, tanaw na to, gi. Okay, to. Tanaw to, gi. Pak. Pak, iko. Layo kay lagpot, gi. Pak. Tapa lang po. Gabitay nga murag lagay. Murag lagay nga gabitay. Tagak. Ano to? Kita. So dira guys. Nakaigo jud ko usa ka bunga sa biyabas. Lami baka ni amo ning kanon. Tinido taw. Kumuta bunga biyabas oy. Grabe igo gitaw sa balitang ni kuan. Balitang ni lolo. Pati kalayoga migay na igo. Lami ning biyabas oy. A few moments later. Pastang haka. Nag-uwan man guys og perting kusoga. Wala pa ni uwan apay daghan tububaw. Tara ay. So nami aning balay nga wa na human mo. Balay nga wa na human oh. Oh, wala na human nami diri pa silong. Aircon ning balaya. Aircon oh. Lapos-lapos rang hangin. Nga, silong mi diri kay uwan man. Guys. So mo ni natamaan guys. Ito, natamaan pag paano po pag ana pa. Pagbato, mo ni natamaan siya, banag. Pero dako ni bibasa. Kulitin ko. So karon guys, kay mura naglaway naman ko nagtan-aw aning biyabas.
dako man kining biyabasa. Ako na ning tilawan kung lami ba ning biyabasa. Sugdan na to kit-kit. Partida way matalim, walang kutsilyo. Kit-kit largo way kutsilyo hay. Lami man ning biyabas. Way kutsilyo. Sugdan na to paak be. So lamia guys, partigin lamian ning biyabasa gyud. Kaon tag biyabas. Wa na intro, lami kayo. Grabe. Grabe ang sarap. Sarap dito sa lalamunan. Ang sarap. Shout out din ko sa akong idol day nga hari ng mukbang. Di idol Boy Tapang. Kami nga mga mahinang nilalang. Kakain lang kami ng biyabas. Pero sobrang sarap. Pag naa ka dire, katilaw kag biyabas na mo dire, lami kayo. Lami kayo biyabas na mo dire. Imo pa nila guys. Ang biyabas ko no, maraming liso. Pero ang biyabas na mo dire, parang walang liso. Puros unod, oh. Grabe ang sarap. Grabe ang sarap ng biyabas. Kung wala pa mo nakasubscribe, subscribe na mo ginahinay kay kaon na sa kog biyabas hinahinay. Grabe ang sarap guys. Kaon mo, oh. Kaon mo. Pati lamia mong biyabas na rin. Sarap ng biyabas. Ito guys, ang biyabas balamban. Grabe, mahal kayong biyabas na mong aring. Ang biyabas na mong aring, murag way liso. Tag sa kalibo ang kilo. Tamong biyabas, grabe. Pero dili ka magmahay, grabe ang sarap. Grabe guys. Grabe ang sarap to. Makakasayaw ka sa sarap. Sa sobrang sarap ng biyabas, nakakasayaw ako. Grabe ang sarap to. Pati balat, pinakain ko na. Ang sarap. Grabe ang sarap ng biyabas namin. Makasayaw ka sa kalami. Sayaw pa, kaon pa. Grabe ang sarap ng biyabas namin. So, dito na lang ko to guys, kaya hindi ko na maubos. Thank you for watching. O ayaw kalimot sa paghatag sa inyong suporta dito sa akong channel Balamban Mix TV. Ako di ay si Vic Cristada. Daghang salamat.